dahan. Ah? Para manok. Agli ikaw? Sumsuman na karon. Ah. Ya, batang ko lang sa ano. Diya kalanay. Ah, dong, salamat ginong. Kasi makalagaw-lagaw ko yung nimus para kadlaw makaligwa. Tabukan mo lang nga may masaka kaniyog mga labo ko pa. Ah, ate ade. Kakaniyog mo dyan, eh. Diyan. Ate ade. Tabukan mo diyan nga magjarat mga bata. Ah, ade. Mga bata. Ah, basik timing tis para kadlaw ba ya. Sambahan sanda nga tabung sa Sabado Minggo na. Ade. Mura nga duro.